Ang The Eminence in Shadow, Kage no Jitsuryokusha ni Narita Kute, usa ka madulom nga pantasya, isekai comedy media franchise nga original nga gihimo ni Daisuke Aizawa isip usa ka web novel niadtong 2017. Gisundan nini si Minoru Kageno, usa ka batang lalaki nga nahingangha nga mahimong usa ka mastermind in the shadows nga nagbira sa mga PC sa katiling ban nga walay pagkabayani o kontrabida. Ang The Eminence in Shadow, anime nagpahibalo sa bagong pelikula nga adunay trailer. Ang The Eminence in Shadow Volume 4, manga ni Andri Sakano, aduna ba'y makapasabot sa katapusan sa The Eminence in Shadow, kinauyukan nga istorya ug plot, human mamatay sa usa ka aksidente sa trapiko sa Utah. Ang bida na buhi pag-usab ngadto sa usa ka mahiwagang kalibutan isip Sid Kageno, ang Shadow Garden. Si Sid nagmugna og usa ka tago nga organisasyon nga gitawag og Shadow Garden aron makigaway sa usa ka peke nga daotang kulto nga iyang gihimo ang Cult of Diablos. Ang ironiya, wala mahibaloy ni Sid kinsa nagtuo nga ang iyang mga sakop, nagdula-dula lang sa iyang detalyado nga roleplay. Ang Cult of Diablos tinuod ug aktual nga nagkontrol sa kalibutan, gikan sa luyo sa mga eksena, ang sayop nga pagsabot, samtang si Sid nagpadayon sa pag-arte sa mga cool nga mastermind tropes. Ang iyang mga sakop, ang Seven Shadows, nagtratar sa iyang matagpulong isip, ebanghelyo, ug nagtuos nga siya usa ka, henyo nga sama sa Dios nga nag-orchestrate sa ilang kadaugan. Mga adaptasyon sa media, kasamtangang alang sa 2026. Light novel gisulat ni Daisuke Aizawa o giilustrar ni. Tusay, sukad sa 2026, kiniusa ka nagpadayon nga serye. Nga gipatik sa Enterbrain nga adunay, daghang mga tomo nga magamit. Manga giilustrar ni Andri Sakano o giserialize sa Comp Ace, sukad sa 2018. Anime giproduce sa Studio Nexus. Season 1, 20 kayugto, gipasalida gikan Oktubre 2022 hangtod Pebrero 2023. Season 2, 12 kayugto, gipasalida gikan Oktubre hangtod Disyembre 2022. Pelikula, usa ka anime nga pelikula nga giuluhan og The Eminence in Shadow. Los Echoes ang gianunsyo niadtong Disyembre 2023. Season 3, sa ulahing bahin sa 2025 sa iyong bahin sa 2026. Usa ka ikatulong nga season ang gikumpirma na nga gihimo. Video game Master of Garden, usa ka gacha RPG. Mga gipagawa sa ulahing bahin sa 2022 para sa mobile ug PC. Mga pangunang karakter, Sid Kageno, Shadow, ang bida nga mahiligon sa mob, i-background character nga nag-arte sa maadlaw ug nahimong shadow sa gabi, The Seven Shadows. Ang original nga mga miyembro sa Shadow Garden, tanan mga babaye nga naayo gikan sa demonic possession ni Sid. Lakip si Alpha, leader, Beta, Gamma, Delta, Epsilon, Zeta ug Eta. Mga prinsesa sa Midgar, si Iris Midgar, usa ka gamhanang kabalyero ug si Alexia Midgar, kinsa adunay komplikado nga relasyon kang Sid.